So hello class, so nataod na to ang GPU, ang motherboard. So magampi na tani itaod ani sa sa power supply. So muna yung power supply, generic power supply lang siya. So maximum wattage na is only 600 watts. So mo nakabati basta generic power supply. Anyway, okay naman na siya basta di lang heavy ang ato ang gamit sa ato ang computer. So kanay mag-careful lang ta ha, itaod ani. So sa ini mga bisan unsa nga casing, kadaghanan ani siya mga generic na casing na nasa babaw, pero kanang mga latest na nasa ubos sa ato ang case. So careful lang ta kinataod ng motherboard. Okay, so na sodra. Okay. So once na plaster na ato ang power supply, itaod na nato ang screw. Balik na kayo. Na maglangay. So, dara taod na usa ka screw din ang sunod sa babaw. So, itaod ani imo ra ni siyang iduot. Okay. Plus nataod na nato ang mga screw sa atong power supply. Next is ang pinaka-importante sa ato para magana atong motherboard, ang 24 pins. Ang 24 pins is diri na siya itaod na to, no? Makita ra man sad. Mong 24 pins na kay 24 man kabok iyang pins. So, dargo lang taod. Okay. Then kani siya nga slot diri, kaning blue is di na kini gamiton kay para man sa IDE cable bitaw. Handom mo ton diri, ibutang. Ari diri sa nga slot ma-open Sa kanto siya kanang DVD ba. So, sa una mga drivers good is butang mo gud sa CD. So now is pwede na ma-download sa internet like kanang mga software nga all-in-one nga installer na karon butan na sa USB, so wala gini gamit. So next itong install is ang SDD and HDD and ang processor ug ang RAM.